simrang hilin eh. Good afternoon, madong hapon, madong adlaw sa tanan, tibok kalibutan. Madong adlaw, Domingos Palis na. Subo parandungon lagi, ta muli takos, hamo ron, muli tako Galicia, kanya malikos Kaherlin. Kaya nagpangin sa tizan, nag-alburuto banghang kinai, saan sa bani. Ganiram to ko lang hinahagdang mo uli ko. Kuan man. Nabikil lang tinai mo ko bagay nakabikil. Kaya kan ganiha, nikaanday ko og kanang sliced bread gikan nga tag ni budoy pikas. Ang panisan og kape stick. Sa pamanto, mula temprano ta sa kay kurong hapon, mga alas 2 tayong sakdan. Kay agalagi po ito plano lagi po nga galing service itong Malunis kagang tindira ng chat na maningan na mag-aarak ko na abak ko na ko'y palinta uma saan ba yung line magang tizan sa uman chat po kong bilita hindi magpahuay sa kuno ko pahuay lagi agang na nakatulas bahay kaya manihang ano gandag na makaron kaya matupag-ikan na nagpagas makugmani tuling hanggilang po nastagang bulanghoy hanggi pagsagman yung puli kaya marad to kayo bag-init da ni uwan dagto kaya swagi kan hanagwan man ladto init daari ang sabahin ho na ron nga madak mo ko mo biyahe kinsa katulad mo ko balik-balik sa CR. Ang gina nagmadon sa hingi kaon. Maraman to sliced bread ganiha. Nagdago kagang tizan. Hadlo kong bihay ba jadi ko makapagang sa kuan series. Laban sa naging buwan, ang naging simana, wala yung mag-daot akong tinay, nga da kong pangaan tanggahi, kaan tako dis naging, kaan ko sinangag nga mais, hinihinay. Wala yung matandag aghang tijan, karon hinuon kay, lain maghang tijan, ang lutong-lutong man, mura mag-suo-suo. Mura mag-nagbati. Siguro ko kuan avocado o unsa ba niya sa yung kakuan niya kuan ba ko kay utsdari ano lang tiyan magkan ano naman ni galigo kay lain nang paminaw murag di masabot mura man ko nagbati gusto lagi ta kong muli na kay ang serbisyo basta og Malunis na naman jud kay serbisyo dito sa bahay balag ginagmay kanunay sana pagulian nga nalain maghangti dyan katulong lang kong balik-balik sa CR kabaan na po ko padung raba mo hapon sa magyo ko maganahan na nga may madin ba sa una nga katong duro kong suka nga padung po itong magabi sa diriba niya mong nairabas amang lugar magmaloy ginoo mo tangan na ni kay arong makauli ko mas buntag isad pagkazo lagi mo biyahe ngayon kalita maning nga hapon madyo pa matang liyak-liyak na hapon madyo pa lang panghinlo sa kadlaw ng panghinlo saan kalit man ron dugay po ko nakapamahaw kay dugay po ko namahaw kay di po ko kapot daris kay Herlin mo to pagpamahaw na sa turasa nagdamas budoy og sliced bread moro pa hangi kaon wa ko lang kaon sa karon tadto na po kong kaon og ba pan moro pag upang putong pana dago ko hangtisan moro magkupadong magbati sakit jud gadyo ganiha tang mga pila ka minuto wa ning tang naghilak ako sa sakit kay hadlo ko mura lagi kong nagbati mura kong mga anak sa kasakit maduga rin ko yung tang-tang na inom ra kong init london wa pa kumingod to pero alas 3 na ron
kay ang buhaton ron nga lain man ang paminaw. Pasalamat di ko tanan sa tanang naglantaw sa ahang kuan, sa ahang pajag katong das ni aging semana di adlo hang vlog katong taga Kamigin na di ay nakakita nga das Mindanao pud mga side din nanay hindi ay siya nga sana takon pud sila kung makatamak sa Bohol. Sila si Helen Alcasari katong namit na madas ni Agi kuan to gadgo dito mga gadgo dito family anak to sa first cousin ni nanay gadgodi na napay apelido daling lain na pud Alcasari marag gyapon una ning PM sila na ningin nga sila na takon pud marid Bohol okay naman kantado mo Bohol mo kay namas nanay gusto mo maghimamat ni nanay nanganing na si nanay kuno kamakawid lagi kuno sa ijang inahan nga ilang ijaan sa side sa anyos wa man nag-ila-ila pero karon sa hangin na nagkaila uban yung mga mga followers uban mga parente di ay nanay nas Mindanao nas Kamigin nagpaabot lagi to sila nga nay madto Kamigin ako mo to si dadas ni aging adlaw hagad sila nga to din Kamigin libre kuno pamasahe sa aglawas pa agden Japi kipos oras pikis pizza kay ag festival ko dito taman ko no 16 taman 22 sa festival sa Kamigin hinsa kay kanang mga pizza kay mao manay padung manas kasal ni Tiri kasal mas Tiri around 26 maglisod IPM na naman sila nga wa siguro taga Bohol nga mga to sa pa kong Esther kasi Esther pud interesado man to sila mga to wa man pud mo reply. Kaya naghuwat sila og kanang reply kay og wa ko ni mga to sa Kamigin pagdara ko no aglansonis paabat akong sagna agaw pa sa Isidro kay wa man lugar man puti sang giabat-abat si agaw lisa pud yung kuno gusto ta pong madto atong time wa ra pud sila magkita kay matong dito si wa man mga tusudlon naghuwat di po kung si Teres Gindulman nga mohapitong taga Kamigin kay hatod ta kuno sa hagna nilagaw inoy wa man pud mahapit to ang pud makahapit kay pilang sa kadlaw wa man tuting lang suri-suri sa Bohol igo ra man to naghimamat nila yung commercial yung aloy yung yoboy hindi na sensitive re wa makakita manang di siguro makalahos ako tangkong sa kudari Skyrlin kay murag lain doon ang tijan nag-alburuto murag makulag bati bawsan ni nako kasi nakaon mo kadi kumukaan gapon sa ilang kinilaw nga gi kamutan nila og tuno nagkilaw sila gahapon og kanang isda agi tuno bitaw kanang sunub wa kuning ka kay naglikay ko karon hinuon kay lain man nang tijan sagnay kagkus kinilaw gapon nga tinuluan wala man kuning tilaw kay malay bawal malagi lain og tijan karon na maot man wanan sa ni ug kuan baka ni panuhot baka ni kay gabi wa man makatugsak to kay arang sa baa man tong disco gabi kasagado na may disco to silingan nila dapat ko to sila limwil ay kuan ay terium po ba to ang kasi kakado alas 5 na mo tugi pang saba kado masulo ni antijan panuthan siguro ni mura pag nagbati minum sa kong ininit minum sa kulong ininit okay kabuyo na dyan kumagano'n nagbuhis ko itong sakit sa tijan kaya kalaging niyaging buwan nga pilakadlaw po sa hospital mo lang kamping manta ko pero ning kalit lagi ni alam ni paminawagan sa ni tanin sa tibilita nga arong kunong ko labong depa ko magpatsikap kunong ko ilang padalim basta magpatsikap balik-balik sa hospital kay lain na balon lain na po patakaran sa hospital ang pala minsan ko sa ginubawa ning sakit sa tijan
Minum siguro ko kuan, hani yung dani, minum ko krimilis, sa banaw ko krimilis dari, nampo ko yung omeprazole. Pagwaban mga plisang kutu-kutu, lahir raman, ang paminaw, lahira nga, lahira sakit na sa unang nabatian nga, dahil sa kutu-kutu mga kusiksik, karon lahi. Maramag lang lutong-lutong. Kasi hangin ra niya, ningim na gininit karon. Sakit man, di dyan nasabtan lagi. A few moments later. Sa kuan, avocado. So ayan, nag-inom ron. Lagang avocado. Ang avocado, ning dagahay, ang tizan, nakainom ko sa kuan, basig panot ni, hinoon ay bala. Santo, buwan naman dito nitong balatian, kalit-kalit naman eh. Kano nalay kung muli na kuron, masakay ko kalas-lusan, kumaman yung sakdanan. Kung dadug sakay, nagilis na galing ko kay probably ko muli. Kalit na yun, katulog ko balik-balik sa CR. Maraming nilagaan ko din sa avocado. Alinam na po ko ning dagahay kang tizan. Kinunay mantigo. Kita naman ta sunod, update naman ta sunod. Asa na idangatan kay sibilita rin chat maningin nga. Pa-check up na po ko, mahadag na ko pa-check up. Kay lain na rabalon ka na rabad ang mga sakit sa provincial ron. Kaya na naman inom sa unang nilaga. Makirbal-hirbal sa lamang tarong panahon na. Kita-kita lang ta sunod. Salamat yung tanan. God bless. Happy weekend sa tanan.